ang pagtuo nga padayag ni San Pedro sa panahon nga ang mga apostoles wala pa kaayoy klaro ang ilang pag-ila ni Kristo isip Mesiyas, maoy nagsignal kinsa ang gipili sa amahan nga piyalan ni Jesus sa simbahan nga iyang gitukod. Munang ningon si Jesus, kining maong kamatuuran wa moabot nimo gikan kang bisan kinsang tao kundili gikan sa akong amahan. Nya gikan ato ang maong pagtuo nga gisangyaw sa mga apostoles, gipatakod na ngadto sa tanan nga motuo sa ilang giwali. Nya nahitabo nga si San Pablo o Saulo man siya sa una, usa siya sa mga naglagot sa mga nagsigig sangyaw sa pagtuo nga gisangyaw sa mga apostoles. Mao tong gilutos niya ang mga magtutuo o gipamatay. Gani si Esteban, usa sa mga 7 deacons nga pili sa mga apostoles, gipapatay ni San Pablo, niya gipangpriso tong uban. Apan doon nagyoy gahom nga nag-uban sa pagsangyaw sa maong pagtuo kay si San Pablo gimurag gimilagruhan ba, giigo siya sa dakong kahayag, niya natumba siya samtang nagpadong siya sa Damasco nga gusto siyang tiwason gid niya priso kato mga nanagan nga mga magtutuo. Diha siya sa daan naigo siya tong murag kilat baka to, natumba siya, niya nabuta, niya nakadungog siya sa tingog ni Jesus, Saulo, Saulo, nganong gilotos mo ako. O pagkabati niya sa tingog, ning surrender siya ngadto ni Jesus og niingon siya, unsa may akong buhaton Ginoo. Siya padayon ngadto sa Damasco kay sultihan ti kadidto og unsay mahitabo, unsay akong misyon nimo. Ug didto sa Damasco gisugat siya ni Ananias katong leader sa mga magtutuo ug giayo ang iyang pagkabuta, ug human ato gibunyagan siya ug sugod ato nahimo na sad siyang magsasangyaw, lig-on kaayo nga magsasangyaw para ni San Pedro. Nya mura sila gitunga ni Jesus. Si San Pedro nagsangyaw diha sa mga Hudiyo na nasod, nya si San Pablo mo'y nagsangyaw ngadto sa mga paganong nasod na apil na tadinhi anang mga pagano kitang nias Pilipinas, mga produkto tas pagsangyaw ni San Pablo, nya si San Pedro didto sa mga Hudiyo. Pero usara kapag tuo ang ilang gisangyaw, munang doon natay credo sa mga apostoles, unsa may pagtuong ilang gisangyaw nga si Kristo ang Mesiyas gipadala sa amahan o karon gikumpleto ang simbahan pinaagi sa Espiritu Santo. Muna ang atong pagtuo gitawag og Trinitarian faith, na there is one God, 3 persons. Nya kining pagsangyaw nila ilaning gisaksihan bisan pa man og gilutos silag maayo. Diya sa atong unang pagbasa, si San Pedro gipriso ni Herodes, nya si Santiago nga ilang kauban giputlan sa liog, gipapatay ni Herodes. Si San Pablo atong ikaduhang pagbasa, wa nasad putlan na nasad siya sa liog. Nya unsa may common ground nilang duha? Unsa may common ground? Si San Pedro gipriso, nya patyon na sad. San Pablo schedule na sang patyon, pero ang positive kayo wa sila mahadlok sa kamatayon. Lingiyay mong tupad ingna ikay mo schedulean nga patyon ugma, hadlok ka ingna kung naagid ba pananglitan madayon ning gubat sa China o sa kanini ang Philippines, niya ang China
Di komunista man na, kontra man na nila ang kaning Katoliko. Niya prisohon na yung tab, schedulean na yung patyon ini kaugma. Unahon ang mga lectors. Saban, hadlok mo dili. Agyan mo tingog. Oh, kasagaran na to mahadlok. Pero si San Pablo, unsa may iyang giisip sa iyang kamatayon, kadaugan, success. Natapos niya ang lumba, matod pa niya, og hapit na niya dawaton ang reward, ang purong-purong nga dili malaya, ang ganti nga dili malaya. Mausad ni ang baruganan ni San Pedro o baruganan sa tanang mga santos, apil na ni si San Vicente Ferrer o sa mga taong santos ang kinabuhi nga ang kasakit o kamatayon dinhis kalibutan sa pagsunod natos Ginoo, success. Mo bitaw kaning divorce bill, unsa man na gi-forfeit ang gitawag natog espirituhanong ganti. Gitudluan ta sa paghigugma sa atong lawas nga mamatay ra gyapon, unya wa na gid hinuoy spiritual reward. So ang nindot unsa man sama sa mga apostoles, mopadayon ra gid tag saksi sa pagtuo nga atong dawat, sama sa pagtuo nga gidawat sa banag asawa. Unsa may gidawat nga pagtuo sa bana og sa asawa? Unsa man? Kinsay makarisay tagaan ako 3,000 na at the count of 3. 1 2, 3. Naikog sa tingali mo kay wa man sa koy 3,000. Ang pagtuo nga gisangyaw o gipadayag sa banag asawa kadtong pagkasal, miingon sila itugot Ginoo. Tanawa itugot Ginoo nga kami magkahiusa sa kasing-kasing og huna-huna sukad karong adlaw bisan unsay mahitabo, maayo o dautan, sa kahamugaway o sa kapitos, sa sakit o sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon mubulag kanamo. Sige, atong in Englishon, ang sama na in English ana, grant us, O Lord, from this day forward. Grant us, O Lord, to be one heart and one soul from this day forward, for better or for worse, for richer or for poorer, in sickness and in health, till death do us part. Kana mo'y pagtuo nga gibarugan sa banag asawa. Unya isigi ginagsangyaw hangtod gyud kang mamatay, og maunay gitawag og success. Sige, lingay mong tupad ing na successful pa ka hangtod karon. Ing na successful ka. Mubuwag na gani ka, mubiya na gani ka, makigbuwag na gani ka sa imong gipanaaran, failure na ka. Failure na kay ngano man ang sign of success nga mamatay ka nga nagsigi og profess ni anang maong pagtuo, ni anang maong commitment or vow. Muna congratulations sa mga successful hangtod karong orasa. Lingay mo to pa ina, congrats. Congratulations. Nya kanang dili mo lingi, wa na siya. Wa na successful. Nya mao man ni ang giguba sa kalibutan, gibutangag divorce aron maguba ang maong panaad. Nya unsa may gisultis divorce, dili gani ka makigbuwag, patay gyud ka kaguol, patay gyud ka sa kasakit,
patay gyud kas ka konsumisyon, hadlokon tag kamatayon ba. Pero og arita mo tan-aw sa pagtuo, unsa may gisulti ni San Pablo, kining maong kamatayon nga umaabot, mao na ni ang akong success, mao na ni ang akong kadaugan. Karon musuod na ra ba ang palarong pambansa, anhirbas ato, no? Awa mo kay baw? Kana bang palarong pambansa ba nga ang atong mga eskwelahan magkumpit-kumpit sila, ang atong mga athletes, anhis ato. Ana Cebu City ambot og niya ba kay ihil din ni dapit sa liluan na abata dire national class nga sports facility. Arag to ara man tingali Cebu City. Ambot og naa ba ka sa dinhi aning norte or sa south, basta ang sentro gyud sa palarong pambansa Cebu City. Ana, unsa man ang ilang buhaton? Kompetisyon. Unsa may isultis mga coach, kanang coaches. Sige, likod ka kontra. Ayaw, sige. Ay kabalaka. Kana ganing believe in yourself. Ana, ang importante, you can do your best. Ug unsa to'y atong game plan, buhata to, i-execute to, ay kabalaka. Ana, dito sa speakers, sige yun. Hapit na mapildi, ayaw, you can, sige yun. What is important, you can finish the game. Di ba? Ana, mana? Dili na yun, ana. Ana, muna kaming mga pari, kami mo'y tig-abiba ninyo, sige yun, sige. Sa padil, lagom na kayo kunang, sige lang. Mamatay ra lagi ka. Nya pa dir, unsao naman lang ni akong mga anak, ay kabalaka ang Ginoo mao'y nagatiman ana, nya ikaw tagaan kag reward. The more ka nga makahatag og maayong kaugmaon sa imong mga anak kung tuwa na kas langit. Mao na nahitabo ni San Lorenzo Ruiz. Si San Lorenzo Ruiz, minyo man na siya, nya naay mga anak, patay siya dito sa Japan. Gagmay patong iyang mga anak, iyang asawa, batanon pasad kay mga 40 pa man iyang edad. Ang resulta, namatay siya ug ang iyang kamatayon nahimong grasya sa iyang pamilya, grasya pagani sa atong nasod, grasya pagani sa tibuok simbahan. Kung kanus atapat yon, anha diha mubaha ang grasya. Ang divorce nagsulti, biyain na kay disgrasya. Pero sa ato, grasya. Nindot no. Ako bitaw, karon sige kong pamaligyag slot. Kaning atong SBF dag, 500 pesos lagi ni para sa atong kumbento. Pero hinay-hinay gyud ang halin. Ang ato sang MMHD para sa Kapilinya de Fatima, tag 1,000 ni siya ang iyang presyo. Hinay-hinay ra gyud halin. En ko Lord, dili na lagi paspas ang halin, di pras una. En siya nga, for better or for worse, for richer or for poorer, in sickness and in health, until death, ibaligya gyud ang slot. Di ba? Ako gining padayonon. Ibaw man jud kong mahurot ra gid ni kay naa man si ato mga kauban nga sige gyud. Nya kaning mo pa kapalit kay baw ra sad ko nga moabot ra gyung panahon nga makaamgo mo nga ang pagpalit di ay slot mao di ay ang sekreto sa tinuod nga kalipay o gitawag nato spiritual and physical wellness. Naman tayo magagitawag og wellness program sa atong gobyerno. Bisang din ni simbahan, naman tayo mga wellness program. Pero og dili ganina moabot sa atong kalag, kanang atong wellness, wa na'y kapuslanan. Nga, unsa may makapaabot gyud sa atong kalag, kana bitang magmartyrdom na ka. Kanang gitawag natog heroic generosity. Kana bang murag byuda katong byuda nga kabos nagihatag niya ang tanan, hapil na ang iyang panginabuhian. Mausa na gibuhat sa mga apostoles, ang ilang pagsangyaw dili lang kutob lang sa panahon nga comfortable moments, but also
during uncomfortable moments. Ilang gihatag hastang ilang dugo ug ang ilang lawas aron patyon para sa pagtuman sa ilang misyon na pagsangyaw sa maayong balita. Mao sana kita dinhi padayon sa tagpalit og slot, kitang mga nakasabot niini og naay gugma sa simbahan og naay grasyang nadawat gikan sa Ginoo. Padayon ta, di ta mohunong kay nganuman ang atong katapusan ani mao ang reward didto sa langit, dili diri sa yuta. Mag-unsa magsikag tigom og bahandi sa yuta, zero balance ka didto sa langit, no? Katapusang lingi sa imong tupad ina pilay balanse ro nimo didto sa langit, na pila kay balanse nimo. I-percentage lang, mga 10%, 100%. Kung 0% ka diri sa yuta sa imong desire to save money, 100% ka ang imong bahandi didto sa langit. Pero ang imo gani dinhi sa yuta, 90% ang imong desire to save money, 10% ra ka didto sa langit. Posibleng basig dili ka mo qualify kay birahon man ka sa 90%. Di ba? Ana na siya. So labiha gyud ang pag-share kaysa pagtigom dinhi sa kalibutan. And that is the way to become successful and holy.